Maayong adlong Lunes si Bikudos. Mga updates gikan sa collection section. Una, hisgutan nato ang atong current versus current collection efficiency gikan sa Enero hangtod sa Abril tuig 2026. Kini gi-report sa NIA o National Electrification Administration. Malipayon gid kami nga ipaabot sa inyo ang mga resulta nini. Sa Enero, nakakuha kita og 99.54% karong tuiga kumpara sa miaging tuig nga 99.94%. Sa Pebrero, nakakuha gyapon kita og 99.88% kumpara sa miaging tuig nga 99.87%. Sa Marso, 99.94% ang atong nakuha kumpara sa miaging tuig nga 99.98%. Ug sa Abril, nakaabot kita sa 100% kumpara sa miaging tuig nga 99.98%. Kining mga maayo nga resulta dili kini mahitabo kung wala ang pagpaningkamot sa kadag usa kanato. Daghan kayong salamat sa inyong pagpadayon nga suporta ug syempre daghang salamat pod sa atong mga consumer nga matinud-anon gayud sa pagbayad sa husto nga panahon. Bisan pa sa mga pagsulay nga gitubang sa atong nasod karong mga panahona. Ikaduha, ang update sa atong implementation of bill deposit refund. Nagsugod na kita sa pagpang-refund sa mga bill deposit alang sa mga residential consumers nga kwalipikado. Ang unang implementasyon gihimo sa billing sa buwan sa Abril 2026. Sa maong buwan aduna na kitay naitala nga duha ka klase nga sa pag-refund. Ang una mao ang atong zero billing accounts. Kini nga mga consumers nga ang ilang bill deposit mas dako kaysa sa ilang balayronon sa maong buwan. Mao nga ang ilang bill deposit refund nagsilbing full coverage sa ilang bill ug zero ang ilang amount due. Ang ikaduha mao ang atong partially offset accounts. Kini nga mga consumers nga ang ilang bill deposit refund nakatabang sa pagpaubos sa ilang bill apan aduna pa gihapon sila inhabilin nga balayronon. Para sa bulan sa Abril, aduna nakitay 11,792 nga zero billing accounts ug 7,528 nga partially offset accounts ug ang subtotal sa Abril mao ang 29,320 ka bills nga equivalent sa 9,707,502.33. Para sa buwan sa Mayo, aduna nakitay 12,191 nga zero billing account ug 12,419 nga partially offset accounts. Ang subtotal sa Mayo mao ang 24,610 ka bills nga katumbas sa 5,284,133.52. Ang grand total sa atong na-refund hangtod sa current billing mao ang 53,930 ka bills nga katumbas sa kabuuan nga 14,991,635.85. ug angay usab natong hinumduman nga ang total nga accounts nga kwalipikado sa refund mao ang 45,461 nga adunay total nga naaprubahan nga refund amount 19,633,328.93. Kasamtangan, padayon pa kita sa pagmatching sa mga accounts sa ilang bill deposit ug posibleng mapun-an pa ang 19 million nga total amount for refund. Mao nga nagpadayon gyapon sa atong pagpaningkamot para matabangan ang mas daghang consumers nga makaangkon sa ilang bill deposit refund. Kini nga refund ingon sa gisgutan para sa residential consumer type lamang sa pagkakaron. Ikatulo, ang update kabahin sa ERC Executive Number 110. Niadtong June 8 alas 4 sa hapon nagpahigayon kita og Zoom meeting nga gipanguluhan sa atong Consumer Accounts Division Manager Sir John Larida alang sa atong mga tellers ug meter readers ingon nga mga collectors. Ang tumong sa meeting mo ang pagpatin-aw sa duha ka consumer relief measures. Ang relief measures number 1, ang suspension of disconnection sa mga bills nga sakop sa Mayo hangtod sa Hulyo 2026. Kini gipasabot nga walay pagpamutol sa kuryente alang sa tanang consumers nga aduna nay bill sa Mayo ug kini mulungtad hangtod sa Agosto 2026 nga walay bisan unsang disconnection nga mahitabo. Dugang pa niini ingon nga inisyatibo sa atong management and board temporaryong gisuspend usab ang penalty alang sa mga consumers nga dili makabayad sa husto nga panahon sulod sa maong coverage billing period. Ang consumers relief number 2, ang flexible payment options alang sa mga consumers nga ang monthly consumption dili molapas sa 200 kWh. Kini gitugutan nga spread ang pagbayad sa labing minus 3 ka bulan. Ang maayong balita, tanang consumers type residential man o commercial nga kwalipikado niini kay maka-avail. Og para mas sayon, gi-integrate na kini sa atong Sibco system. Kung ang consumer ni konsumo og 200 kWh pababa, automatic nga mo-appear ang maong option sa panahon sa pagbayad. Ang atong mga teller mangutana na lamang sa mga consumer kung gusto ba nilang i-avail or dili. Dugang pa niini, nagbutang usab kita og mga posters sa atong mga collection centers ingon nga paagi sa pagpahilbalo sa atong mga consumers kabahin sa flexible payment option kung kinsa ang kwalipikado og giunsa kini pag-avail. Aron masiguro nahibaw-an sa atong mga consumers ang ilang katungod ug benepisyo ubos sa maong executive order. Mao kini ang mga update sa collection section ug dinhi na lamang ko kutob sa akong report. Daghan
kayong salamat sa inyong pagpaminaw.